Handumanan sa kaawit. Adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, nining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Trisha. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong tampo, kalihok sa pagtugtog sa awit nga nakuluhan. If ever you're in my arms again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Tabay Laom, Tisa, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Mularga ka sa laing nasod? Unya ako? Magpaabot ka na ko din eh. Samtang marabaho ko sa laing nasod. Inigaw man sa kong kontrata. Magpakasalta. Lain nasad ni mo eh. Mangalit man ka. Sige lang, good. Para maging panismayan tong ugma. May nang magkasalta nga andam na ta. Dili ba? Kana sa makamularga. Ay, lain na di ni makalitan ka eh. Huwag ko maalit nga lagyo ni si Norber. Kanunay gid ming nag-uban. Unya karon wa na siya. Ako na lang usa. Norber, gimingaw na ko nimo. Makamatay nga kabingaw. Malakaw ko. Dili ko magpundo og bay. Mapuang ko kung magpundo og bay. Ay, kunia pa lang ron si Norbert. Nalanaw na mi og sini. Ngaon. Ay, lingaw na kaayo mi. Ay, di sorry gani ko aron malingaw. Muhilak naman sa kahapon ini eh. Kapuang bayag yun eh. Ay! Oops, sorry. Sorry, miss. Ay, sad na ako magtanaw. Sorry, sad. Ako din si Joseph. Ikaw? Masaya nga. Trisha. Ako si Trisha. Friends na ta? Kago pa man yung ka-treat na kong snacks, uy. Naksaam good ko. Mao nga gitreat na nanti ka. Nakonsensya sa goy kay muritan naon ako nimo. Problemado ka. Kaya nga naman. Blanco mong kang naglakaw. Unya, kahilakon ka. Hapit mo to ang imong luha. Nga naman, nagaway mo sa imong uyap? Mura deg ako. Aw, dili kay giaway lang. Gibuwagan yun ko. Sorry to hear that. Okay, Ray. Nakamaam na sa akong kaugalingon. Hinahinay na akong nadawat na gibuwagan ko sa akong uyab. Ikaw, giaway ka o gibuwagan ka? Wa sa duha. Oh, Nagpalayo lang siya. Tuwa sila inasod kay ni trabaho. Niya maong nang magulanan ko. mau ba? Nakaako siya og palayo nimo? Kung kinsa hago niya nga ni palayo nimo nga kagwapa ra nimo. Daghan pa kayong maibog nimo eh. Sige ha. Salamat sa snacks. Ato na ko. Muna ako ni mo. Kadiyot lang. Oh. Mahimo ko mga yaog number nimo, Trisha? Maayo kay dauli ka na. Habi ko baghain ka na. Pila ka oras kang nawa din sa bae. Ay, nagmoling ra ko mauy. Aron malingaw sad ko. Yaw sa man mukaon ka kay andaman ti kag pagkaon. Ay, ayaw na ma. Busog ko. Nala sige. Ipuson ko na lang tong pagkaon nga tuas lamisa. Kung mukaon ka na, ato lang unyang initon. Ako na ma. Ayaw na lang kabalakan ako. Sige. Mupahuway una ko sa kong kwarto ha. Kay gikapoy ko. Padayon lang ma. Kisa man ni text. Hi, how's na you? Do hope you're okay na. Take care, Joseph. Oh, si Joseph ni text na ko.
Ay, pagkapuang bayagin ako eh. Yan ang nihatag mandahan ko sa akong number nga bago pa man unta mi nagkaila. Kabuang cute, kabuang na lang cute. Oh, nanawag yun eh. Hello? Hi. Sorry. Sorry ha, nakasama ba ko nimo? Tingali, gisamukan ka na ako. Nakalitan lang ko sa imong pag-text. Joseph, dili maayong magsige ka og text nako ha. Kay may uyab na baya ko. Dili maayo nga mo entertain pa kong mga lalaki. Ganon day, Trish. Dauta na ba day kung makihigala lang ko nimo? Imo na ba day nang idaw na ko? Ha, Trisha? Nagpada ko ni mo kwarta, ha? Ikaw na bahala nga babae na to. Mamalit ka para sa pagkugalingon. Ako pa ni mo i-save para sa tong joint account. Na-update na ko sa bangko. Naku, asa ni mo gipadaoy? Pakandam sana para sa pagpagkasal. Tod, may nakita kong yuta. Gihagad ko sa amigo. Hatagan di ka sa location, ha? I-check ko na pag-ayon ka pa sa lugar. Kaya ato to baliton. At ano kayo patukod ang mamahimot ang panimay. Anong nisugot na sad ko nga magkita to eh. Tungod kay board ka. O malingaw ka sa akong company. Bisan pa di ay kun halos na ano ni mo ang tanan. Bisan kun dagan pagkagkwarta. Kadang presensya gyud sa imo minahalang imong gipangita. Mawagid ang bili sa kwarta. Trish, ako no? Lalaki ba ko? Nakasabot ko sa punto sa imong uyab. Para sa inyong maayong kaugmaon. Sa inyong future ang iyong gibuhat. Pero, ano naman good day unta ba? O dinhin lang siya sa Pinas nang itag trabaho? Dili na kinahanglan nga magpalayo. Di pa mo magkalagyo, di ba? Gusto kong malingaw. Gusto kong malingaw. Mara kong mabuang sa kami ngayon, Norbert. Mapuang yung ko. Okay. Yan na. Inom na. Ambi. Ayaw palabi, ha? Tingalig makubog ka. Pasagdi kong mahubog. Sagdi ko. Ayaw lang ka. Gi, inom magmayo. Ikaw ayaw ha kahubog aron mahatod ko ni mas amo. Lagi, ako'y bahala ni mo. Uy, hey. Nanginil lang. Mahubog Gusto ka. lagi kong mahubog. Gusto kong malimot sa kalibutan. Ain mo ko. Kinuha ko. Kinuha ko. Joseph! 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 Hi. Good morning. Joseph! Nga naman nagsama tang upo. Usay puti pa sa buti ni. Unsa? Trish, managsamat ang nakubog ka. O natintal ta sa usag-usa. Unsa? Nga nagwa ka man mauli kagabi eh. Diin ka man di makatog. Dito ko nakatuhog sa ilang Noemi, ma. Nagsigig panawag si Norbert nako. Kaya nabala ka siya ni mo. Di ko no ka makontak. Hindi ka bitaw ka makontak. Kaya bisag ako na nawag ko ni mo. Wagid ko makakontak ni mo. Na-drain ang akong cellphone kagabi, ma. Saro, wa ka gid ba ka-charge? Nahubog mi si Noemi. Ay na, nanawag na sa Norbert nako ay. Oh, nawata ning akong cellphone. Tubagan ning imong uyab. Kaya mag-andam kong init nga kape aron makainom ka. Salamat, ma. Hello? Hello, Tricia? Are you okay? Hindi naman kagabi eh. Wala naman ka magkontak. Di ka magkontak ni mama ni mo. Nabalaga ko ni mo. Nag-inom mi si Noemi. Na-drain ko. Wa ko makabantay nga dead bat na ko. Nahubog man gud mi, unya nakatug. Buntag na ko nagkamata. Mao nga ni pauli na ko.
Namakak mga. Namakak? Nga nang mamakak mong ko. Bisag manawag ka pa ni Noemi. Nagkasunod din mga gabi ba? Usay siya siyang gitawagan ko na ka. Kaya dili ka magkontak. Oh. O kung siya kalibutan ko nasa ka. Ha? Ayaw na lang pamagkak na ko. Bastado ka na. Nga na magkaka. Sultihin akong diin ka. O kung kinsay kauban mo. Kahit kali magkadawat ako. Kontakin na akong magkakan ko. Oh. Ano mahila ka? May problema ba? Nakasa ko ni mo. Unsa? Wala ko tayo Nahubog ko. Nawa ako sa akong kaugalingon. Huwag natintal ko. Nakasa ko ni mo. Sorry, I'm sorry. Dili na mo tuyo nga pasakitan ka. Pero nasakitan ko. Tanan ako nagibuhat para nimo. Para na to. Isalig na ko di ba akong kinitaan. Alas tanan ko sildong padahan ko nimo. Nagpalit pag yuta. Para mo itukuran to sa atong bahay. Unya. Mo ibaw si mo ako. Ang pagtaydor ako. Sorry, Norbert. Wala ko tuyo pasayluain taon ko. Hello? Hello, Norbert? Hello? Norbert, magsulti mo na ta! Norbert! Madali ko makadawat nga mawahan ako si Norbert. Dili. Ano nagpakasa ka man, sad? Ay, ginoo ko ni mong alaka ka. Kung nagpuyo ka palang unta sa bay, gipaundang ka niya og trabaho kay siya rin mag-ikot sa tanan nimo. Isalig siya nimo. Nagpatintal ka gid sa lain. Naku ang akong pagbasol, ma. Nagbasol ko. Kinahanglan nga magkasulti pa mi si Norbert. Mangayo kong pasaylo niya mag-usab. Dili na ko magpakasa. Dili na. Putol ni Norbert ang pikas linya. Mauna ka tuong katapusan na mong panagsulti. Wala gid siya manawag. Ako siyang i-communicate sa chat, sa social media. Wala gid siya reply. Hangtod nga iyan akong giblock sa tanan niyang social media account. Dili na sad nako makontak ang iyang number. Dako kaayo nga akong pagmahay. Giusikan ko ang lalaki nga matuod nga nagpahal nako. Gilikayan ko na si Joseph, apan uwahin na ang tanan. Siya ang hinungdan ko nganong nakasako kang Norbert. Kanimo, Norbert, I'm so sorry. I'm sorry. Dini na lang ko kuto. Daghang salamat sa pagtagani ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Tricia nga taga Tabay Laom, Tisa, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, If Ever You're in My Arms Again. Ang kaagi, gibato ng dawa sa radyo ni Miraluna Tumolak o gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakaha ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.